Kung dili ka taga Samal mga kabaro, no, makita ni mo ano. Ug unsa ka tin. Klaro na maglangoy-langoy jud sa mga grabe students kapatian. Yo mga kabaro, mayong adlaw mga kabaro no. Now karon sa Kaputian, Samal. 3rd district sa Igacos sa Island Garden City of Samal. Ug mao ni ilahang munisipyo diri mga kabaro no. Pasubida siya mga kabaro no, gikan dito sa main road. Subida kagamay kung saan mo ni maabot ning ilang munisipyo diri mga kabaro no. Mao ning dagway mga kabaro no sa munisipyo. So karon mga kabaro, wala kayo tao kay Sabado man mo nilahang main gate. Mali mga kabaro no. Ang itsura silahang munisipyo. Ay nag-office pero siguro mga stay in siguro diri ani. O na sila ka bird court. Ni itsura mga kabaro no. Sa Luyo silahang district hall, health center. Yan nila ni kagamang kapatian mga kabaro no. Naghimong bagong sa kana diha water tank. Muni karaan diri nga water tank boss no. Ang karaan. Sa karon wala na isulod ba? Sa karon mga kabaro ano. Kung mugana pa ba ni? Wala na ginagamit mga kabaro no. Kung diri ka magwa mga kabaro, mo na itsura sa munisipyo diri sa Kaputian. Luma karaan na ilang building. Wala pa pintura. Di mo kay ni dako ni kuan ang ira ning Kaputian mga kabaro. Kumpara siguro ano pa na ako nasulod dito ang ilahang mismong lungsod gyud dito sa itong na mga establishment, wa pa na ako nasulod. Diri pa lang mga kabaro no. Yung mga kabaro na naog na sa ano ato to ilang fire station diri ano. Kung fire station o police station dito sa Ludagluyo ra man gud sila diay. May mga kabarong itsura no. Simple lang yang ilahang mga kagamitan sa munisipyo nga mga vehicle. Mga kabaro no. Karaan. Katungat bang mga kabaro? Kanang itudlos kung lintis kung kamera dagat na karon. Mao din ang diha mga kabaro ang ilang mismong downtown siguro downtown no dagang establishment mo na gitulo so kami na karon diri siya ta. Sir mayong buntag vlog sir, naga-vlog lang ko sa YouTube sir sa about sa kanang atuang mga improvement sa lugar sir, kung unsay pinaka-improve tanawa na sir, subscribe na lang po sir. Salamat sir. Asa yung business nito? Taga Davao ko sir. Davao ka? Oo. Salamat sir ha. Ano yung mga kabaro no? Ilang police station dito mga kabaro. Kung sa Luyo, wag maminaw dito taganina. Wala kita mga kabaro.
Ano na police station din mga kabaro, no? Tapad sa police station. Fire station. Ma, may buntag. Buntag, sir. Ano mga kabaro, no? Nagtapad rin sila ang duha kasangay sa gobyerno, no? Ang fire station o police station nagtapad lang niya. Sa ubos mga kabaro. Muna lang gitawag na lungsod. Karon mababa ta dito, no? Mauna din na di ay. Okay. Ya, salamat ya. Oo, salamat ya. May mga hangin mga kabaro, no? Bagang gasolina na gas. Walay putol ni mga kabaro, no? Ang diriya sa Kaputian, nakita mo na ko na suroy na akong area bagong say dapat na akong nakuan. Di na ito iputlon mga kabaro, no? Og sa karon daan ka. Mga kabaro, no? Ang gas. Tapos Nay, may buntag. Sa giluto ni mo, Nay. Uy, okay kay na, Nay. Uy, palita ko, Nay. Tagpila man ni, Nay. Papalita ko ni mo yung pinaypay, Nay. Pagatagai ko og upat. Unsa na diha, Nay? Kanang gitud kana, Nay. Muna ang pantalan? Katong gikag Davao diha mo dunggo, no? Okay. Ang sa talikod, pwede mo sakay diha ang motor. May para talikod. Nay, okay. Pwede po na to isakay ang motor, Nay. Sa una 60 ang bayad sa motor, amot karon pila ka. Okay. Pila ka box, sir? Tagay ko gupat, Nay. Dagan salamat, Nay, ha. Tilawan na to na inyong luto diri sa Kaputian, Nay. Uy, dako na kining tabang, Nay. Uy, unsa man kang oras diri magsugod og tinda, Nay? Alas 8. Alang kay kasukari, Nay. Oo. Salamat, Nay, ha. Salamat, Nay. Yung mga kabaro, ni palit ko og pinaypay kang nanay. Bilyaran diri mga kabaro. Sir, may buntag. Mo ni mga kabaro, no, ang ilahang pantalan diri sa Kaputian. Dito. Diha. Diri sa ta. Sulod na diri sa ilahang pantalan mga kabaro, no. Pantalan daw sa talikod, ug gikag Davao. Mayong buntag. Sir, may buntag, sir. Simple lang diri ang mga kabaro, no? Okay. Kung ano mo kuan mga kabaro, no, Kaputian, pwede mo musakay dito sa Santa diri na dito. Tinaw jud kay siya mga kabaro, no? Makita gini mo unsa ka tinaw ang tubig sa Samal mga kabaro. Kung dili ka taga Samal mga kabaro, no, makita nimo ano. Kung unsa ka tinaw ang tubig, makita sa linti sa akong kamera, no. Grabe. Puti gid siya, tama gid ang pangalan diri ano, Kaputian tungod kay siguro kita man gid nato ang balas, no, puti kayo gikan diri to didto Nya ta ang tubig ba. Grabe mga kalimpyo mga kabaro. Mo ni lahat diri Coast Guard substation Kaputian. Grabe mga kabaro. Maklaro na diha ang ko ano.
Loy, unsa inyong gikuha, Loy? Ha? Unsa inyong gikuha? Oh, isda? Unsa imong makuha diha nga isda, Loy? Ha? Amaong? Muong Muong dagko na siya. Nakakuha na mo. Amaong ni. dili tamban na. Tamban. Tamban din nasa kalchis. Tinawa sa tubig diri, Loy, no? Mga kabaro, no? Ano ang tubig diri sa Kaputian, mga kabaro, no? Klaro kayo ang isda sa ilalo, mga kabaro, no? Tungod sa katinaw sa tubig. Oy, gamay na rin sa mati mo, Loy. Hilak, Loy. Ano yung mga kabaro, no? Yeah, may buntag. Kung saan niya? Mangga? Hindi. Kung saan eh? Ayudan na sa fisheries dito sa Dito sa Talikod. sa talikod. Ang kana daya talikod na? Okay. Asa may lansan niya pa yung talikod? Kini. Pwede po isa kaya motor niya. Yeah. Pwede pila po bayad? Sa sinta sa bangka. Pinta sa terminal. Mo nang talikod ay no. Bibom na gano. Dagang po balay di ay ang talikod. Labi na kung mo ato juga dito, makita yung Pero yeah, malibot na to kung tayo magmotor ta, malibot na to iska oras di ang island. Yet, isa ka oras daw malibot. Dako ra kay isa ka oras. Ay dako rang isa ka oras. Upat na ka barangay. Gamo na mo nagasada. Ay, okay. Ay, salamat kay ha. Ayuda din para sa talikod di ay. Gihatag sa Nihatag na sa mga mananagat. diri sa Kaputian. Mao ba? Ayos Bayubay po do? Sir, ngayong buntag. Tinawa gid mga kabaro, no? Tanawa na tong tubig, no? Klaro jud ang isda, no? Kaya na katinaw diri mga kabaro. Oo. Klaro na maglangoy-langoy jud sa mga kabaro. Wow. Grabe tubig sa Kaputian. Yung mga kwaro, no? Balik tas to ang libot, no? Yeah, salamat niyo ha. Yeah, salamat. Yung mga kabaro, no? Kining Kaputian mga kabaro, kung yung yung tanawon ng balas, grabe puti agad na, oh. Grabe. Og karon mga kabaro, kung diri ta mo lusot, diri atagi. Pwede siguro, no? Isa. Dito ta subay na mga kabaro, no? Sa dalan. Talikod din siguro sa. Ayong buntag. Ang itsura mga kabaro, no, sa Kaputian sa ilahang pantalan diri katunggikan og gihag Davao sa Santa Ana sa kay diri Mulunggo o patalikod mao po na ang terminal diha patalikod. Yung mga kabaro na padayon ta sa tuang vlog mga kabaro. Agi kuya. Agi kuya. May mga kabaro. Dili kay siya ko ano. Sa nakita na ko mga kabaro, no. Ang ilahang mismong kuan dili pagigingon nga sama sa uban nga kuan. Uban nga lungsod ug district. Ikumpara na to ang district sa sa Dakbayan sa Davao, daghang mag-district diay, butal talag Buhangin district, Kalinan district ug Turil. Murag dili pagid siya ingon nga makapareha gid kay siya kay naman mas dagko naman gitug income sila mga kabaro. Kumpara na to diri di pa jud kay mo siya dako. Pero sa ngadto mga kabaro, no, mga siguro 20 ka tuig o pulo. Basin kaya naman. Mata kabalo diha basig mahimo na diha og diri si mahimo na diha og mga pantalan nga dagko nga mga barko mandunggo.
Dagko na kay income mga kabaro. Saan diri ah? Ya, may buntag. Oh, vlog ko ya. Nag-vlog ko. Nag-vlog ka. Oo. Ah, mga anak nimo ya? Ya, mga anak nimo? Dili, anak kanan. Ah, anak kanan. Agi lang kuya. Salamat. Taga si kuya. Oh, anak kanan daw niya. Nangutan ako mga kabaro, no, kung anak ba niya na si kuya. Anak kanan daw niya. Muni mga kabaro. Uy. Mga kabaro, no? Wala pa kay tao. Pero mas gwapo ni diri mga kabaro. Kaya ano, kung mag-overnight siguro diri kung open na ni sa tanan. Kating lamang nga kaya naman dool sa lungsod nila. No. Unsa ni? Kaputian Beach Park. May mga kabaro, no? Karon nag-relocate sila insakto kay dili pa man pasudlan og tourist. May mga kabaro, no? Di pa siya pasudlag tourist mo ni relocate sila insakto sa ilahang mga liguanan diri na mga kabaro, no? Sorry, we're closed. Di pa gid siya pasudlan. Mga kabaro. So wala ka ni kaputian mga kabaro, no? Ipakita na ako sa inyo kung unsa itsura sa kaputian. Ug unsa ni nga gihimo nga building. Sir, mayungod to. Unsa ning gihimo nga building, sir? Unsa ning building nga gihimo? Ha? Adil, sige, sige. Gwapo, no? Siguro mga gwapo ning establishment mahuman, no? Gwapo, no? Pero kana diha sir ba kanang di pa gid siya pasudlan karon, no? Kami po sir, dili po mi taga diri ba. Taga-asa man ka? Taga kuan ni, Davao ni. Okay, okay. Salamat sir ha. Sige, sige. Mga kabaro, no? Gwapo di kayo ni siguro mahuman, no? No. Siguro mga kining ubos. Commercial building din ning ubos. Sa commercial lot ng gini diri Commercial building ya siguro ang taas ani mga siguro mga hotel. Mga kabaro no mahuman ni. Perting gwapuhag mahuman ni mga kabaro. No, gitam na nagsugod og bulak ko. Sa karon mga kabaro, no? Wala pa sila human. Pero sa katungad to mga kabaro, mo ni makita ni mo sa dalan og kuan dayo. Bini. Pero mga kabaro. Uy. Og tuyokon pagid nato di sa kalayo. Anong itsura sa Kaputian, no? Sa mga taga Kaputian, shout out sa inyo, no? Subscribe mo sa akong channel mga kabaro, no? Kay basig sunod na kung laagan ang inyong lugar. Mga kabaro, subscribe mo sa akong channel. I-hit na lang po ang notification bell para kung na ako i-upload mga kabaro, updated mo. Oy kuya, unsa na yung giluto diha kuya? Unsa yung giluto ya? Gwapo na iya ba? Lami kay gluto na iya ba? Nya sugbahan bitaw dayo bulad di taas. Oh. Diri sa ko Uy. Ya, mayungod to. Unsa ni nga kahoy ya? Dako ano? Pila ni ka tuig kaya? 50 years na. 50 years na na? Grabe no? Ya, pwede ko musulod diha ya? Wala lang kaya takso. Dagat na diri ay. Ya, mayong buntag ninyo. Yung buntag. Dala mga kabaro, no? Kung diri mo mga kabaro, grabing tinawa sa mga tubig. Gawas nga tinawa ang tubig mga kabaro. Yeah. Oy, nay sounds pandamay. Makapiright sa sounds ya. Oy.
Agi lang kuya. Namoy tubig diha nga libre ya? Ha? Pwede ta makainom dito ya? Sige, salamat kayo ha. Ay, mga kabaro na ako diri nga task force no, diri sa Kaputian. Yeah, salamat ya ha. Oo. Grabe baliti din no. 50 years daw na nga baliti mga kabaro no. Oy, ya. Salamat ah. Ya, may buntag ya. Makinom og tubig ya ha. Oy. Ah, gwapo kay na isugnod sir ba? Mga kabaro no, nangay og tubig kay kapoy kog bagtas-bagtas mga kabaro. Nya karon naman ato mga higala diri nga task force diri sa Kaputian. Kuya, daghang salamat kuya. Ya, salamat ya. Ya mga kabaro no, padayon ko sa pagbaktas mga kabaro no. Kini ako mga kabaro. Baliti daw ni mga kabaro nya murag ikaon ang balay mga kabaro. 50 years daw ingon si kuya. 50 years na daw ni diri mga kabaro. Ya sir, salamat sa inyo sir ha. Agi lang ko ha. Salamat. Mao ni mga kabaro no. Ang itsura diri sa ano mga kabaro. Ya. Mayong buntag, dakuha na yan nga kahoy buyag no? Labi kayo ni ligid-ligiran diri ba? Human pa ni to ba no? Diri snipe sa dalan ba? Sabi no, 50 years na daw niya ang kadako daw ani daw? Ha? Dako na loli, bag Dako na ni no? Grabe no? Dakuha na no, buyag. Oh. Kasya ko man ni napalag baliti. Akasya ni sugod. Nya gikuha nagbaliti. Ya diri sa kuya, agi kuya. Salamat ya ha. Mga kabaro no. Na-miss lang ko sa baliti mga kabaro kay pertin dako ah. Ya, napay mga establishment sa likod ya? Wala na. Sige ya, salamat ya ha. Mga kabaro no, mulaag sa mga kabaro no. Daghan gyud diri og dagko mga kahoy, mga sentinel mga kabaro. Yeah, mga kabaro no, padayon ta sa tuwang lakaw mga kabaro no. Diri sa Kaputian mga kabaro, mostly ang ginaanhian sa mga turista kining lungsod, agian lang niya palitan. Kung nay agian lang unya og nay paliton mo lay lang iagian ning lugar. Kaya nga no, dito man sila para nang Paradise Island, unsa pa ning mga tourist spot diri sa Kaputian. Pero kini akong mga vlog kabaro. Kung mo subscribe lang ka, basig imo ng lungsod o syudad ang kamadtuan. Ug dugay na ka wala ka balik sa inyong lugar. Kung ni-abroad ka, ibutan ta lang og napo nakakatuig da sa laing nasod. Nya naanhaan ako imong lugar. Makaingon juga ka kabaro nga, uy, hingana aday amo ang lugar. Salamat sa pagpakita. Nay, mayungod to nay. Wapo po na yun nanay no, kay duol kay sa dagat. Basta dong dagat pa po jud. Oo, pero pritam ka agida nay. Asa di ka madto? Dili mo tanaw lang gusto tubig nay ba. Sige, tanaw lang. Salamat ay ha. Dito tunay. Ay, ayusa diri sa inyong area, uy. Mayong udto. Ya, mayong udto ninyo ya. Haya-haya sa inyong area diri ya, uy, kay pag-ana dagat ba no? Mo ni mga kabaro no, bisag daghag balay. Pero ilahang tubig grabe kalimpyo. Nya nagputi ang mga balas mga kabaro. Mga kabaro. Kalimpyo kay mga kabaro. Kung naa ka diri maglingkod nga magabi mag-chat-chat og tuba mga kabaro. Diri ka chat og tuba or beer. Perting lami sa area. Ay mga kabaro. Nya atubang og Talikod Island na mga kabaro. Talikod Island niya kung gabi ang lugar ka Davao City, hayag man kay na diha.
bisag nara kada prin sa kuno sa lungsod sa Kaputian perting kapuha gid mga dagat mga kabaro no. Ay, mga kabaro. Ya daghan salamat ya. Salamat kayo. Unsa man na inyong gikuan diha ah? Suga sa para panggabi ha. Uy, sa isda no. Oo. Hayag. Nag-vlog ko te. Oh, nag-vlog ko diri tibuok Kaputian. Oo, kay nam gud uban nga tourist spot lang ilang makita. Ipakita na ko inyong lungsod. Lado ni among Kuan, naga-vlog ko te. Uy, sayang nga ato. Subscribe mo ni sa akong YouTube. Sayang nga na di unta day. Mga alas 5 pasado. Alas 5 pasado? Sayang nga ato ya uy. 37 kilo sa kita mo nakuha. Pila ka kilo? 37. Sayang nga ato ya uy. Picturean ta tanimo, gwapo ta na. Sus, sayang naulahi yung abot no. Picturean. Kada gabi pud mo magkuan niya. Mangisda. Wala hangin. Wala hangin no. Aron gwapo. Ah, nakagwapo diri ba kay bisag duol kay mga balay limpyo ang kuan ba no? puti balat. Ya diri sa kuno ya. Salamat kay ya. Mga kabaro no, padayon ta sa pag Nay, salamat Nay. Diri gilibot na ko inyong lugar sa Kaputian Nay. Davao pa ko gigay Nay. Oo. First time pa nung ari. Oh, perpirmero gid Nay. Salamat Nay. Mo ni mga kabaro ano. Friendly kayo ang taga Kaputian no kay gitistingan ako sulod ang ilahang kuan mga kabaro no, ang ilahang balay gid ba kung unsa gid ang ilahang kang mga kung unsa mga batasan sa taga Kaputian, mga maayo gid nga tawo mga kabaro kaya naman simple estranghero ko pero sa nakita na ko mga kabaro no, mga maayo mga taga Kaputian, shout out sa inyo, buutan kayo mo mga kabaro no. Oops. Uy. Ako ang gigit. Grabing sounds mga kabaro no. O kadlukan pag wala ni mga sounds mga kabaro kay basi unya og maka-copyright ko mga kabaro. Ya agi ko ya te. Unsa ni diri te? Ano na, video matagihan na sir. Ah, pero wala siya diri karon. Kami pa, mabuday pa siya sir. Gwapo no. Kidagat mong likod ano. Grabe pagkapalita no. Agilan ko. Mani mga kabaro no. Biljun ta tagiya ani ya. Ug na mo sa Kaputian mga kabaro no kung nay ano ni? Red Parrot Inn. Mani mga kabaro no og lami gid unta pud pag overnight diri lapita. Apan sa ato ang trabaho mga puhas lang area diha oh. Kung diri mo mag-check-in mga kabaro, ang sulod diha mga kabaro, pwede mo sulod lang ka? Pwede ko matanaw lang diha ah? Sige sige. Kung diri mo mag-check-in, kung manhi mo Kaputian sa Red Parrot Inn, mo ni mga kabaro no ang pwede na mo magkaon-kaon diri oh. Diri mga kabaro. Yeah, makita na nimo dagang kay mga nangaligo, kung dili pandemic, pakita nimo dagang nangaligo. Pag naog nimo sa hagdanan, dagat na, tinaw na kay dagat. Mo ni mga kabaro no. Red Parrot Inn. Oops. Salamat ha. Tagpila po ang kwarto diri ma'am. Sige sige salamat ha. Mau din mga kabaro no. Oops. Yeah, may bunta. Kusa ni generator? Kung mag-burnout no. Okay. Tagpila po ang kwarto diri Anin dako sir, dako pala kay 5-5. 55. Pila? 10. Oo, isa ka adlaw. Oh. Right niya, nami pamili good for 645. Okay. Ang room 1 3 ya kanang room 2 na may sulod to 8 man siya ya kanang isa room 3 to 5. 1 2 3 control to siya kay kanang man room na ya. Sige. Ya, salamat ya. Ano mga kabaro alo. Ang itsura gabo po do kinasilalom ba? Red Parrot Inn sa mga kuan no, sa mga
turista nga gusto mo explore og Kaputian, siguro tanaw lang ninyo akong vlog. Mura na pud mo ng laag og Kaputian, no? Tagalan mo ta. Muritso lang sa tourist spot. Ang ilang tanawon ba dito lang sa tourist spot. Samantala ni ako mga kabaro, no? Kung magsubaybay lang mo sa mga vlog mga kabaro, no? Malingaw gid mo mga kabaro. Uy, unsa ni? Captain Hook, Red Parrot Inn. Ah, okay. Kauban ra gyapon dis lao. Na gyapon di ay. Yeah, mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas mga kabaro, no? Mayong buntag. Madyaw na buntag. Ay, mga kabaro. Siguro mga kabaro, no? Ikaduha na ako ning anhi og Kaputian, pero nanguha ra mig mangga ato, kauban akong bayaw. Nya wala pa mo ko nagasugod og vlog ato. So anay tabo mga kabaro. Dili na ko ma-explore, kun dili sama sa akong ingon kanina mga kabaro, no. Muan ta og lugar. Kun dili ang atong agian kini lang mga area lang nga sama ani kining nay paliton. Hindi gini mo ingon nga i-picture ning mga ilang na sila, unsay na silang lungsod. Wala na malo mga kabaro, no? Nindot day kayo ang Kaputian, no? Naglipot lang ko mga kabaro, no? Kaya dito mo to ganina. Oops, nag-sounds mga kabaro. Yeah, mayong buntag, agi ko. Agi ko ya. Mga kabaro, no? Lingaw gining mag-vlog mga kabaro, labinag first time nimo sa area nga imong giadtuan nga imong gi-vlog. First time nimo kita ang palibot. Ikatong nangan himi diri mga kabaro, no. Ninditso ra magumig manggahan nato nya nagipalit dira sa mangutan na ako mga kabaro, no. Asa ka ilang public market diri. Muni ako adtuon mga kabaro, kaya naman. Siyempre sa tong vlog dili mo gina pwede mawala ng mo ni ang barangay hall diri sa poblasyon Kaputian. Pinadre. Oops. Walay tao. Tadang. Sulod ta mga kabaro. Ingana sila diri sa sa Kaputian. Dapat ilahi ang dili malata. Kung nay mga glass, malata, plastic. Karon mga kabaro, no, atong tanawon kung unsay naagi sa sulod. Kung tinuod ba gini? Oops. Dili malata, good. Unsa ni? Oops. Botilya, good. Kani? Oops. Malata, good. Plastic. Pag ka mga buutan diri sa Kaputian mga kabaro, no? Kugihan kayo mga tao. Segregate gyud. Yung mga kabaro, no? Karon kay Sabado, siyempre, walay tao. O, ato ning duyanan, ilahang duyan diri. Tadang! Woohoo! Balik na pagkabata! Woohoo! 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 Mga kabaro, no? Likod na mga kabaro. Itong gagian na ito ganina. Kasi ito mga balay. Nga padayon lang sa pag baktas-baktas to. Kung unsay na sa pagbaktas-baktas ato diri up. Titoy! Ya kabaro, no? Ang iro aksyon nagkabalakang iro. Oops. Diri minagi ato mga kabaro. Katunang mo hamig mangga. Diri minidritso sa barangay asala ka basak kalipay sa adidi. No, kana nga sa bidaon. Tunang mo hamig mangga diha minidritso mga kabaro. Yeah, mayong buntag. Agi ko ha. Diha
nandito to San Isidro, barangay San Isidro. Nya dili na niyo magian kung diha ka dapita mo kuan. Wala na din na mo to makita to kung sa day kagwapo ang kaputian, unsa kalimpyo. Sa karon mga kabaro no. Catholic Church diri sa kuano sa Kaputian. Muna kabaro. Catholic Church, gwapo siya kay siguro kung wala pa ng mga building diha nagkuan siya ba kanang overview siya sa dagat. Karon mga kabaro, dinhi mo makaklaro kay daghan na mga building sa atbang. Ano no? Ilang Catholic Church diri kabaro. Ug hapon diri mga kabaro. Perting bugnawak ang hangin, hapakon makagahangin gikan sa dagat. Ano mga kabaro no? Sa pagkakaroon ay baba na punta. Ano rin napita? Pasudlan siya mga tourist apan ang may tabo. Ang ilang mga liguanan sarado pa jud sa karon. Kung mga ligo lang mo mga himo diri adi pagid pwede. Sarado pa man. Nya mga kabaro no, ato tanaw nila palengke kung kaabot pa tas tumbateri kay kalubaton mo itong bateri. May tag maabot pa nino sa itong bateri. Nga di malubat. Nas beams. Motor shop. Ang sidekick mga kabaro no, akong misis. Nimpahulay lang sa dito akong misis mga kabaro no, katong nay big shop dito Kaya di siya kakaya sa akong ginahimo mga kabaro no nga magbaktas-baktas. Bagong gasolinahan. Atong bahagi lang ko kabaro Yeah, kabaro no. Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no. Akong battery mga kabaro di na gid kaya madto pa silahang palengke. Di na kaya akong battery mga kabaro no kay hapit naman yung oras. Kaya na mahita po mga kabaro. Ako na nimputlon. Og diri na human ang vlog nako sa Kaputian. Kauban mga kabaro akong misis.